What's up, Darb? What's up? For tonight, mga oni diri sa restaurant kay wala ra unplanned. Mga oni karon diri sa tapos inig mo lingkod ka diri sa tawag sa ilang lamisa na kay cold or hot towel. Hindi kayo sila afford kay ila dun silang i-seal. Pero depende na siya sa restaurant na yung kaunan. Area. Ano siya? Cold towel din siya cold. Pero usahay po this hot towel. Tapos silang pambungad diri nga side. Cabbage. Dari na may inisip. Tapos mana ilang tawag green beans. Katidaisyo. Ilan ang kinahon. So, kanin siyang towel. Ang purpose niya is magtinaw ka. Tapos, yung mga trampalin mo naon. Baho manong kuan. Mga Zodrox. Yan. Okay. Kampay. Sa ilang attitude po sa mga Japanese may yung kampay. Kampay. Tapos nag-take order na kami karon. Yan. Dari nga side is mano-mano. Sulat-sulat na sila. Ayan si Uncle. Hi Uncle. Kauntag cabbage. Charan. Kami ilang cabbage dili para sa Pilipinas ba? Muta. Masyag mangga nga kamis no. Dami siya. Kana sila is mga famous na sila nga mga soccer player. Oo. Soccer, mga soccer player na sa team Japan. Tapos kanang hangay magsilbi na siya tawag ini nga inig na kay coat. Dara ni may hangay. Yeah. Karon is paabot lang mi sa among Ito si Dimas to karon, na. pagkaon. Tapos medyo saba-sab siya kay ang barrier is kinira ang barrier. Tapos kung mga tawa ang pikas, madawon din siya. Mara siya barrier ba. Among first food is sashimi, like chicken sashimi. Tapos dili ko makauna na, so lantaw na ako sila mga una na. Yeah. Sashimi is murag ko na siya, tawag ini. Murag na siya gilakwaan or murag i-torture siya ba. Nana namong first nga sudan. Siya, munggo. Yeah. Yes! Na namang pagkaon na may kuan siya. Baboy nga sa paa din. Kani siya is sumba-sumba. May okra sa lalon. Then kani daw lamit daw ni siya. Kuyo kay siya kay mura siya og bacon na nay okra sa ilalom. Yeah, matry gani mo. It's weird pero lami ni sure ko. May siya. Okra nga na pork nga di. Sarap. Bagandaghan kay gi-order nila. Napay isda oh. God. Makaluya ang kabusog. Burya-buyag. Yan, pauli na kami. Pauli na kami. Tugnaw kaayo. Nagkurog akong. Tugnaw kaayo. Gaded. Grabe kabugnaw ang hangin. Tingnan mo nagbak. Muti na akong kuhan. Akong tawag ini. Akong kamot. So, paingon pa daw kami karon mag-karaoke. Murag kauli-on ako. Kay tugnaw na kayo. So gay na rami diri sa lugwa. Nangaon tapos nangaraoke daw. So pagbigyan nato kay Sunday man sa video.
namin diri sa sa Bijukihan. Kaya kaila Bijukihan walang tawaragon. Marang nasa sala. Pero kanira pud nga Bijukihan. So na sila pagkaon nga ako sabot wa po ko katilaon ni sukad-sukad. Damit siya. Mura siya Tapos kanina daikon. mbot unsa nang siya daikon, mura siya daw siya orange. Kanina. Bakit kayo sabitan ng daikon? Tapos orange juice na sab murag ikatulo. Murag ikatulo na nako mga basong orange juice karon. So na sila beans na sab. Katulgo na sab ko kay busog na ko. Alright. So enjoy ra kan. Because So daghan na kay mi karon dire. Oh. Daghan nag tao. Saba na. Tapos na yung mga pagkaon nga pares ani na kana nga pagkaon makabalo kung unsa na siya. So busog naman ko dire ako pagkaon. Pero na orange dire. Kani siguro orange mukhaon pa ko ani. So, mo lang to nahitabo gabi eh. Nangaon kami, nag-video kami. So, wala na ko naka-end sa akong vlog kagabi eh. Okay? doon na may mall. Nagduwaan mi tapos alanganin na pud kapoy na sa bigda ay na. Then mo lang ni karon na nako gi-end akong vlog. Ha? Mga sa nang oras ha? Yan, di makita basta mga alas 3 na. Karon sa hapon. Ako pa nag So, mao lang to sa pagkaron ug see you ug mapahon. Ching!